sa duha ka tuig, nagkatapok na gyud pagbalik ang mga daycare workers sa probinsya sa Sugbo alang sa labing gipasadya pa nga Daycare Workers Day niadtong Agosto 19, Biyernes. Nagpahigayon og hugyaw nga indigay sa sayaw ug sangka sa balak gawa sa pagpanghatag og ganti ngadto sa top 3 local government units nga adunay best performing daycare centers. Hataw ang mga daycare workers sa lungsod sa Midilien, padulong sa ilang kadaugan nga nakalangkat sa premyo nga mobalor og 15,000 pesos. Wala hinuon magpapiri ang lungsod sa Liloan kay malampuson sab ang ilang pagkiay-kiay ngadto sa ikaduhang pwesto alang sa ganti nga nagkantidad og 10,000 pesos. Ug ang pag-ikid-ikid sa lungsod sa San Fernando nakapahatod nila sa ikatulong luna nga nagtangag og ganti nga 7,000 pesos. Samtang ang mga lungsod sa Asturias, Moalboal, Argao ug Pinamungahan nakadawat gihapon og premyo nga balor sa 5,250 pesos matag LGU isip consolation prize. Ang maong kalihukan ug kasadya sa mga daycare workers nagpamatuod lang sa tinguha ni Gobernador Gwen Garcia nga mahibalik na gayud sa normal ang lihok ug kinabuhi sa katawhan human sa duha ka tuig nga pag-antos tungod sa pandemya. Ang presentasyon gipahaom sa tema sa maong tigom nga mao ang Child Development Worker ako, katuwang ng mga kabataang pag-asa ng bayan may pandemya man o wala. Happy gyud mi kay ang pag-practice namo sa sayaw 5 days lang. So one init but sa 5 days half day ra gyud mi nga nag-practice. Ang among challenges mga daycare workers sa about naning child development, sobra jud ma'am kay kanang bisan sa kagamay sa among honorarium pero amo yung gidebot ang time namo sa mga bata. Tungod kay gilantaw namo nga ang mga bata maoy ugma sa katilingban. Sa natad sa pamalak, mikulit si Cristina Obenza, tagadakbayan sa Naga sa iyang kadaugan, ug nakadawat siya og 4,000 pesos nga ganti. Gipasidunggan ang nagunang tulo ka local government units nga adunay best performing daycare centers. Naguna niini ang lungsod sa Santander nga nakadawat og makabubungog nga ganti sama na lang sa laptop, 3-in-1 printer, set sa tinta alang sa printer ug uban pang office supplies. Ang dakbayan sa Talisay anaa sa ikaduhang pwesto ug nakadawat usab og laptop, printer ug office supplies. Kini nga mga premyo hinatag sa maayong kabubuton sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Bisan sa kapig-ot sa schedule ni Gobernador Gwen Garcia, kinsa nag-atiman og sunod-sunod nga meetings ni adtong adlaw, siya midalikyat sa Capitol Social Hall alang sa pagpadayag sa iyahang mensahe. Gisugat siya sa mga daycare workers ug mga gasa. Inyo pagyud intaw na hunaan panghatag nako aning mga pagkaon unya touching kaayo nga message mura gikumot akong kasing-kasing. Gitinuod gyud na ninyo inyong pangan ba? Daycare workers. Caring gyud kaayo ang mga daycare workers. Salamat kaayo sa inyo usab nga tampo inyong paningkamot labi na para sa atong mga kabataan. O I am looking forward nga magtinambayayong ta alang sa atong probinsya sa Sugbo. Magkuyog ta at least for the next 3 years kay nibutar naman sad mo nako. Madaghan gyud kayong salamat kaninyong tanan. Sa pagtakop sa kalihukan, ang kampyon sa indigay sa sayaw mipaambit og mensahe nga makabungog, makadasig, ug makatandog. Basta daycare workers sa Midilien, abtik og kugihan! Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.